Sa kabahin sa lane sa ML Quezon National Highway sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, paingon sa intersection sa Dan sa airport, gisanapan ug baha human sa nasinating pag-uwan. Siluan Mirundina sa report. Sa video nga kuha sa netizen nga si Alona Macapaz Barcoma, alas 7 kagahapon sa buntag, makita nga daw nahimong sapa ang usa ka lane sa ML Quezon National Highway, Barangay Pusok, ilabi na ang lane paliko sa airport. Pipila sa mga netizen usab nga ni comment, nagkanayon nga unang higayon nila kining nasinati sulod sa pipila ka tuig. Subay ni ini, nasinati ang paghuot sa dagan sa trapiko sayo gahapon sa buntag. Ang bumper-to-bumper sa mga sakyanan nga nagsubay sa ML Quezon National Highway nakuhaan sa netizen nga si Israel Roma. Subay ni ini, daling nakikalayon si Pusok Barangay Captain Rani Imperio sa taga DPWH Cebu 6th Engineering District. Kini aron mapangitaan og paagi nga makuha ang mga nakabara sa drainage line. Ato lang i-clarify nga diligid ang basura. Tungod lang atong barrier nga tungod na po nga daghang bus nga ni daguydoy gikan sa ibabaw nga moy nakakos og bara sa atong drainage. Wala nagpa-interview ang mga taga DPWH apan sa off-cam gibutyag sa pangu sa maintenance nga wala matiwas ang gitrabahong sidewalk sa dapit. Hugdanong gimakak sa taga DPWH maintenance nga sila ang nagbilin ni anang gihulagway nga waste nga nakabara sa agianan sa tubig dinhi sa sidewalk. Nagduda sila nga posibleng nabiyaan kini sa nagtrabaho nga kontraktor sa sidewalk dinhing dapita. Sa bakutlo ning balita, wala pa usab makuha og habig ang kontraktor nga nagtrabaho sa sidewalk. Apan gitataw sa tigpamaba sa DPWH Cebu 6th Engineering District nga hingpit na nga nakumpleto ang pagtrabaho sa sidewalk sa dapit. Hinuon sa bakutlo ning balita, gisugda na pagtangtang ang sementong nakabara sa agianan sa tubig o gikuha na usab ang concrete barrier nga nakababag. Pasensya kayo og may naot ko nga magsinabtanay lata tungod ani nakitabo. So karon kaloy Ginoo natangtang na kanila pong agianan sa sidewalk. Ato pong ihangyo ang DP nga morag 30 meters sa siya. Nga at least mas palto wala po ni siya, ma'am. Samtang sa 24-hour rainfall amount monitoring sa Pag-asa Mactan, niabot sa 42 mm, kung 210,000 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga uwan, gikan sa alas 8 sa buntag niadtong October 12, hangtod sa alas 8 sa buntag kagahapon October 13. Apan sulod lang sa usa ka oras kagahapon sa alas 5 sa kadlawon hangtod sa alas 6 sa buntag natala ang 38 mm nga gidaghanon sa uwan nga makonsiderar nga torrential rain. Cost ng mga pag-uwan tungod kini sa easterlies which is init na hangin gikan sa dagat Pasipiko. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisda.